ngit-ngit na, ngit-ngit nagpalibot, magawas sa mga wawag nga sigbin, magamping sa gawas. Bito guys, grabe gas guys, nang gawas daari guys. Tapos mga niaging adlaw, siguro adlaw nga wa may makakitaghas. Dahil has, duha ka buk nagatang sa karsada, baksan og kanang yelo bitaw nga mabukad ang liog. Pilipin kubra or og hipon. Nagdag ka naman kay nasunog ba dahil moto. Nasunog ang moto daris napo, na nasunog pod ang moto dito sa Gindulman. Ay, dada tayo bisita guys, taga Maribuko. Ang kalit pala mag-abot dari. Asa kaya nabuang na ba nga exposure ha? Dami bisita, nanotra ba ang kanina napagkag ako ito sa bus. Di. Kato yung hinatag na sa Maribuko, mato kasama kanipin may suot. Bail-bailor na So by the way guys, ako dari dishwashing liquid nga fluid from PC Personal Collection ang inutang dito sa igsoon sa ang bana. Nabali. Asawa sang igsoon nagkabalin siya ungag ngayon. Libog mo gulugi siyang paminawon sinalay ba sa Ati Julie ba kamo ba? Kasuan ba mo nga daghana mo ka daghana. Ay, going on nga murag naglaban nagimugi siya imong paminawon. Cuts grease and removes odor in one wash. Grabe. Di ba jud? Ano ka sa ito plato? Uy, arang muta. Kaya arang di makontaminate. Kaya o katong murag bar. Signudud. Medyo man kay pato raman ni. Kamusta imong adlaw nay? Kamusta imong adlaw? Kapoy. Magtak malagi ka? Kapoy sila sa itarang to gabi. Man. Kasi tiri ko nung galay para sa ba? Grabe stay pala bipod. Kita ko live na sila sa unsa na kami. Launa na sa kuno. Di ako na nagaling utok kay ganas ng kuno. Kaya jud gay nagdi pa bilar-bilaron. Ay madamay man. Arang ka ba na daan ko sa kanan sa Diyan ba kag tingag ra pa no? Ilang jud sa puno na ni kapoy. Ang kalod sabi to. Man. Nakatog. Iwan tagi badlang hampak ang nimo. Natog po mazamang tugan nga astong kayo ako sa sakit sa ngipon. Lagi pero kadlaw naman natupod. Gawang wala ko Di agi mo sakit. kapoy pero katong ni agi adlaw ba nakaroon pa ning gawas. Yung kapoy ba to ni agi adlaw katong siya dahil na paigibati. Desig away tong si astong gadi. Tama alas 12 way to katong nag kapag mangilangan sa Mr. Dr. Bean. Nagdubli sa sakit atong ngipon ug gilid. Thank you Ricardo Smiling. Congrats na sa vlog hapon. Di na mo maisa-isa kay daghan ka mo. Pasalamat ko kay grabe yung understanding bisag di ko ka-reply niyo na gihapon mo. Mo reply na lamang ko ninyo sa vlog. So thank you kaadto ninyo tanan. Kay bawo na mo kinsa mo di na matagsa-tagsa kay grabing kadaghan ninyo. So salamat kaadto ninyo. Gabi namin guys, so mag-prepare na po ko para matog. Magkita na lang ta ugma pohon. Nami lakaw ugma pohon. Hapon mong isuroy ugma pohon. So wa guys Guys sudan dia. Ara na dyan ka. Tugana ka ajo. Kita ni mo? Padong nami guys, amang lakaw. Good morning guys ninyo tanan. Dami sa katipunan, alis siya. Naglubag amang tripod, yung lagput ag spring. Padong bisa ka na steel. Daghana pa namatay daning kanala. Daghana ay namatay dani. Manggukod na. Uy, lulukos mo kunot. Apa yang anda di dia? Kana puas ang lauk. Kaon nilag saging. Uy, cute-cute naman ni mo. Yan sa may nga ni mo. Laki din ang guan. Naidangit patungan. Uy, batasan. Hoy! Hoy! Di mauwaw. Bisag na yung kita. Hoy! Jara. Uy, batasan. Ay. Ugay. Bugoy din yung lakihan eh. Talimaji. Hoy, nagmamassage sana. Ano? Okay. Pasagdan sa to sila karo makalugar. Tagaan sag time. Ni maimpas na ni anja. Grabe matuwag ka nga tao sungo mo. Sakitan naman ang puti. Bulsor.
Di pod, grabe po tong bulcho. Buyan ginanan mo. Guko dun sa tadana. Kinlamian panis manok. Dali kami na. Mau na. Oh, hili kong luto. Ang style lang yung pabo kay hanggang litsonon, usahay kanang deep fried. Lemon? Berharap sa sibuyas dito no. Nila may maputos dyan para bali-bali din mabuskag. Uskag. Yung gamit tarog emergency light. Okay. Pero makita na rin. Butang rin ko ba? Kabuang. Ito eh. Sa pilo nila. Akadaga. Janggaw. Siargao. Janggaw. Hi guys! So, di ako karon sa Barangay Santo Niño, San Miguel, Bohol, sa Tianggao Residence. Mr. and Mrs. Salvador and Jingjing Golosino. Wala! Mga takurog isda ko no, kaya naman sila fish pandari. Human nami guys, og paniud to. So, maman to ganyan ang gipakita ninyo, ang pabo katong gidakop ni. Tawagan na naman natag badong, kay badong manijahang angga or bador. So, karon namin silang fish pan, kay manikop sila. Tanaw na tag makakuha ba ni sila? Manila man ni ron. So, nag-prepare na siya sa ijahang pokot. So, atong tanawon karon. O, makakuha ba? Okay, itsa! Pak! So, na. Itsa raman dahil tunja mo na. Nasige birabirahan ra. O, ito na, nangigpot na! Sa asap ka nangigpot! Asa, bahala ko gagmay. Hala! Kaya, daghana. Tara to guys. Credit to guys ha. 3 seconds pa tong gituslo. Kuha na ni siya guys. Nasali na ni siya si Narvis. Daghan din mag-harvest na ni Dejud kud unin jubuhi. Wow! Look at that guys, 3 seconds lang gilob-lob ag bukot. To na. Oh, tsa. Ah, guys, nilubing kurunto. Ya. Dapod. Kuruntong lubi, duha. Kini, be. Okay. Tuwa na, nakasud na. Wa na. Impas. La, dako uy. Dagko na ikit-ikit do. Kalinga man mukot dani kada kagsud. Karon hipos. Karon. Allah! Dagko. Arang lingawa. Arang dagko, dagana. Hala. Kabalik ja juga na merkado ron. Hala, oy. Lingaw siguro dagana oy. Si mana mo ko manguha pero pangsudan ra. Magsudan lagi kanina. Iuli man ang gagmay kay luoy. Na guys, dagko guys. So, ito sino? Oy. Uka ka zo oy. Napa mo idag ko ani kanang tagdagko spad kaso lang inigit sa ni uskokot. Kanang bright na sila. Pasabot. Wala mi palit si Milya ni day. Ah, kuan na ni idan ni mga anak na ni. Mga kuan na ni niya. Mga anak na. Hala. Tagbalay man sila mga owner guys. Sa to Tianggao. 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 Pero sa Iloilo na nang pag-ato kay Tianggao. Ah, Tianggao dito. Oh, diri kay Diris Bohol, Tianggao. Mr. and Mrs. Tianggao. Kani, basak kani sa alapad. Pasak. Hello everybody. So nakita ninyo guys, nanguha mi diri og isda tilapia. So karon mag-harvest na pud og avocado. Dagko ka jud avocado murag maglubi. So mopalit ko avocado guys gamay para makatan-og ko dito sa bahay. Mantilaw ta silang avocado dari og sa pit lasa lahi man pagpurma. Come on guys. Sino? Sige doy pa doy. Ipaguwang na. Wow. Ana de pay puwak. Maramis na ako kadako. Arang dako. Guys, karabing makuha ah. Almost kadak asang naong, almost. Karabing makuha sa kaado. Paano man ni avocado ko banig lubi. Ito na may ko ka. Arang dako ah. Karabing.
Okay, hanawan ninyo o dako ngerti kapag tiksa ka, uy. Di maarang. Mo na guys ag mga assistant, grabing abdi ka, makalingaw ka jud ang grabing masud. Ja, grabing dako oy. Puno nagbalde arang dako ka adso. Ha, dako pas naong ni Bibi. Ha? Be ha, dako pa ni mo binong. Kuya, pwede mo mga assistant, oy. Ado. Kana barang dako. Jarang dako ka jo. Ilain ka man no. Jara, mura naman ni Glubi. Pila ijang edad eh? Duha, tolo? Tolo? Hire na gajud og mangat katay. Hindi, magsilbi ka sa rin mo katkat. Gahaya na, kikapoy na mag-usa ka mangat katay ganina. Oh, diyo. Labi. Hi girls, how are you doing there? Why are you hiding? Hello guys! Kuan ka ni day. Grabing dagka! Ti, kaniya ka ti, anong ipilit ha? Ti, kaniya paliton. Grabing magkakadyo, parang buko kita nga ka magkaang avocado sa tibuok. Kinabuhi. Ipaibog na dito. Ibog din na sa Alicia lagi. Anita pa magkakadyo. Kari mo rin, ha? Di ada liso day ha, maturok na ni day kay buwang. Eh, hapon na parada ng liso. Iso na na kami Kita ko sure pinanda. Magdagong liso na ni. Liso na pala sa pel. Dali. Ay, anang itanam dito. Ayun eh, nalukot ka Itong juta. Kay arong natay remembrance dani. Wala ka kay bang unsa na, makuha ra nimo no. Atong gipili jud magko kay arong sulit ka ato kay panagsarakan eh. Ari nimo. Bahala makabagagad sa karondoy. Ano dyan dako? Giring naman siguro mo. Lipay dyan ko kaya dyan dagko. Kapit na mahinog. Grabe dyan dagko avocado ha. Oy. Dagana. Arang dagana makalingaw. Arang dagko abi to karon pazukita avocado jud ngani ka magkuon. Anong ipakita nila to? Ikad to stiri. Ha, ala mari tanawan nito kahaan. Dili ipakita ko sa ano eh. Cih, Ang grabe. dagko na oh. Look do doon na. Bahala basta makadao arang dagko Dagko man gud tanan. Oh, di ana gid na matag sa kubag. Ay, sure na ni kay ating bangon na raman ni unsa ani abot ta to sa bahay. Ang katong mura kada kaglubi. Handa dari. Wala. Siya. Wala. Siya klubi. Arang dagko. Uy, di na mo. Wadan sudlanan. Sudlanan masako. Karon pasano na da. Ito, ano ni kani? Ani tanong ha. Ani itanam ha. Ayun pilom day, ipababa. Laki haran ni bitbiton. Kay para sigurado. Alo. Siyam. Disisay. Disisiti ka ba? Kuwang pagtulo para 20. Kamay habog. Sa bato na nisa. Niza. Bahala nag Ako di, magkinansa. bahala. Bahala magkinansa basta madala na ha. Magdata dan ni kay tangita ng paliwatan. Karon ba kita gani ng avocado? Karon pa. Di ba nga ni katagkaon? Daghan may klase si evergreen. Na ko evergreen tinga pinataas. Nataas. Ana apod. Lain tug lami. Lain tug lami ani. Lahi ni pughad ni. Karga tabag-tabag na. Papa ko no. Okay, isa to. Nara dong. Atag inday. Ngari day. Putang ri. Ana. Ana re oh. Adi di. Inday. Day, hato day. Ano yung bahaglap day? Dili kasuhan. Sige, hinay ka ha, hinay. Butangin mo balde. Masa mo gipagot-bot? Ang gihurim-hiriman ba, salingsingin taon mo, salingsing mo nagabot sa Alicia, mo kauwaw.
Siya ro mga lisong atong gipamit ito buwa gagada ni matigom nga bisa nga musalingsing dapay kaundoy. Himala. Liki na malagi ni doy. Basta mo gawas na konda. Gawas na buti na nigbatikon na. Tay na. Di aghang gida lima na kaingani so aha ni pangtuslo sa lapok nga nay fertilizer. Lubong ba ang og mo udlot na patasan sa kanung nga nay kasi ibalhin na juta. Matod ni Ate Pilen kare tuslo sa lapok. Da pasalingsingan ay haibalhin sa tanuman na dun nimo. Okay, salamat Okay, sa tong gusto mo palit og avocado nga grabing magkaamrag lube. Dong mo dari sa kuan sunod tuig na mo kay hurot man ron. Mo. Tuig na mo. Nabagata na. Saan mo daan? Ang pining negosyo ro to kani, ngabot na magalisya kini. 50. 50 na ning buok. Buok na. Kay way nga ni sa lisya. Way nga ni sikit ng buok ni. Dawat to ka ba dong? Mingog pila na ba 3 kilo mag 30. Briefing na daan eh. Briefing man daan sa kumanguan. Kare murag 35 buo kay gamay-gamay. Kare makahanjo 20 buo kay kinibkibanas kabog. Martingag kabog way batasan iunhan lang puta. Sayang to din. Sayang ra mo. Oy pero kanite pwede pa ni si Dati og kamo mo kaon. Hinog maghapon eh. Ay laplapan ra man mo ingana. Rabbit! Ay, sa may nga ni mo, Bit! Uy, arang ka-cute! Uy nga. Uy! Wamantay katuwa ni mo! Kika pa ko. Ibon pala man ta. Di naman makika pa. Abit, bit! Tarang himong salamit. Kusi unod pinaipit. Anak mo guna, bigyan mo na yung abrihan. Tarang himusa. Ako wag mo. Balibon ka. Makahubak. Pero ganahan ko magkukuhan ra. Himusa. Tago. Napiang ra ba na? Badji ni laki. Badji na, pungkol agad ito mga. Ang ano man ah. Napiang. Halar, luudja. Naputol ang tiin. Uy, arang luudja gafi. Ang! Naipit man dani sa bibi ko si Jari. Natilabho. Gituhik-tuhik og manok. Jawa na dyan na mauli no. Kay naputol na. Napungkaw na ba dyan siya? Bubuhi. Udas pungkaw. Uy. Bantay day. Kasi radan day. Bye-bye. Walis aman mo. Tagalis siya. Parinti mo ba dong? Tayo ba na? Uyab pa. Uyab pa. Uyab. Uyab pa. Awi ko ba na? Bani dyan. Wapay siguro na eh. Siguro manguyap pa naglae. Arang. Basig ako po'y makauyab ba noon. Pindi sabot. Wow, nga naman ka ni uban ng uhag abukado. Nagansan ka. Tindahan. Tindira for the day. Kaya nga tindira ka rin. Huwag ka to, dito, mas abokaduhan, hinoon. Delikado, balong ka, pag tindahan, huwag mga tubutang tanan, no? Saka. Gamay ra. Nila pa sa zero pero sa wa. Tanaw dang, pila dang? Pila dang, ikaw masik tinaw kalimutaw. 15. Sire ko ni day. Tiyaw ba dyan? Tiyaw ba ka dyan? Nada pa freebies? Nada pa discount? Aga ha? So guys, dako kog pasalamat aning pamilya Tianggaw og ni Badong og ni Jingjing. Nga, grabe. Makalipay pud kadto ilang pagtagad. Salamat ko kaadto sa ilang kaadto diri na magidawat nilag maadto dari silang tinianan. Untawa ni sila managam na makabalik pa puhon og makabunga na pag ilahang avocado. Grabe, oy nalingaw jud ko silang avocado, grabing magpasalamat po ko ninyo guys sa pagtanaw sa vlog today. Magkita ta sunod ng vlog guys. Thank you for always supporting me. Og I love you ninyong tanan.